Mana? Mana? Oh, kontra. Number 6. Amping. O tayo nagbalik. Yan. Baka. Tangina. Kapilita. Hindi na muli yung pre. Nagkatawa ba? Okay, si Sir Edwin Taklasa. Edwin Taklas. Dali lang. Wala ba taga champion? Mumulakaw na ka. Ha? Alas 3 ha? Kuhaan mo to isa. Kuhaan mo to dako kayo. O sige, pagdali. Oh, karon. Sunod na ko pre. Oh, Una sila diri. sunod ako. O sige, go na. Duha. Muna daw oh. Ready na. Una sila. Muna yung nagpalupad ng mga talapano ko, mga idolo. Oh, gini sila, gini. Gini. Gini isa katalikod, gini nakaitom. Kadua na ka-champion na ilang talabanog. Oh, Asaan kay Kuan? pwede na ka mo interview, ma'am? Oh, Jubay na ba? Sila, asa sila? Sibat po. Sibat no? Okay, wala na. Oh, na nag-champion sa Saranggola oh. Oh, oh. Wala na nag-champion sa Saranggola. Oh. Oh. Wala mo kay kalupad. Okay, nalubad ang halintanaw. Last hole.